inday paminawa. Sa miyaging yugto ng sugilanon ato nasayran, gidaman si Michelle og nakasinggit, og nagduda si Alin nga dunay gibuhat si Miko kang Michelle. Unya nanawag ang inahan ni Michelle kang Miko, gipangitaan na sabsiyan ini sa anak. Naglali sila. Og misamot ang pagduda ni Luisa nga tua kang Miko ang anak. Nabulabog sila sa dihang nagdagan nga mipahibaw si Tara nga gidaga ni Michelle ang make-up ni Alin og gidas kakahuyan. Karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Busa Michelle sawat ang kalipay nga hinikawan sa panahon. Tay! Michelle! Ay, sa mukha sa rining manawag. Ay, hello? Michelle! Gawas na lagi, Michelle! Hello? Masa mga Michelle? Mugawas ka ka dili! Hello, Tubag-oy. Nangita mo ni Michelle? Bayot! Ha? Uy, hala. Ayaw na lang pamakak. Kay musamot lang ang akong kahinam nga makita ka. Aron lubagan kasliog. Ni ana mo si Michelle. Pero amo siyang gipangita karon. Ug nganong inyo man siyang gipangita? Ang ginawa man. Labog ipagitaon nga naara. Ayaw pag pinilosopo, bayot! Unsa man ka, ha? Pukaon kag kumo? Kung maayong pagkatimpla. Natsuko ako nimo, ha? Wag ko'y mahimuan na. Sige na, uy. Unong-una nato na ito panagsultiha kay mangita kami ni Michelle. Hain man ka karon. Tugan. Anong nangutana man ka? Aw, Ako nang pangasaw-unon si Michelle. Kasal na namo sunod buwan. Busa, iuli na ko ang akong pangasaw-unon, bayot! hala no? Mga sawa kag nalibog? Ay napagdagang pangutan, agod! Hain mo karon. Ipatag na aron may baw ka. Sige, bye. Bida! Kaayo po silon na bayutaw eh! Sus! Kuya Roque, ano niya naman kadilis gawas, oy? Nanawag ko sa bayot. O gusto si Manang Luisa. Tuag yun sa bayot si Michelle. Kinsa man ang bayuta ba? Ambot lang. Kinsa tong panuwaya. Basta kay bayot, Berje. Ug nangita sila kang Michelle. Sus! Naghatag lagi naglabad sa os, Michelle nimo. Kinahanglang makit-an ako si Michelle. Kay doon ako importanteng butang nga tuan niya. Unsa? Nagdaritog butang nimo si Michelle. Oh, Verge. Og importante kayo ni. Dili ni mahimong makit-an sa lain. Unsa mo sa ni butang nga, kuya? Unya na ka mahibaw kung makit-an na nako si Michelle. Michelle! O sa mga day, pabunal ka? Ibalik na tao na nga ako make-up, oy! Day Michelle! Nako'y kindi, day! Ibalik na ng make-up, day! Uy, kay mahalon na! Ako'y makabayanan na kung di na ni mo iuli! Michelle, inday, iuli na ako make-up, inday, ako make-up kit. Aron na, wa ko'y bayot nga mabitoy. Michelle! Gawas na, day! Magbitay na yung tuini, day! Michelle! Hain man ka, Michelle! Ay, salamat.
naraman ka diha sa ilawom sa kasagbutan, oy. Gawas diha, Michelle, oy. Basin og naibitin diha. Nagusaman ka diha. Hoy, gawas diha ba? Nakita na taka, oy. Ay nalipagtago, day. Dali na, gawas na. Ano nalingaw mo kay ka, Michelle, oy? Hoy, gawas na ba, please? Ay, sapa. Oo, dili ko magsaba nila nga nakita na taka. Pero gawas na ang taong diya sa ilawom ng bagang duot sa hagunoy, uy. Sige. Gawas na ko. Ay! Naunsa man ka, uy! Nganong imo man ang gibulit sa lipstick ang imong naong? Gwapa ko? Unta. Pero dili na karon. Kaya imo man ang gibulitan og lipstick ang imong naong. Unya, napakagidrawing sa imong aping. Unya, baga kay kagkilay. Itom kaayo. Gwapa ko? Dili na lagi. Nganong imo man ang gibuhat? Uy. Si Michelle na! Oh, si Michelle ni. Ay, Ate Aleng! Te! Nakita na ni Mikay si Michelle! Oh, nagunsa man na siya. Oh no! Hein! Gwapa Hein, si ko? Michelle! Hein! Hein na kumikap! Hein! Hein! Naarate! Ano kumikap? Kakuyapon ko. Toro, kakuyapon ko. Kuyap lang niya, te! Kamalan ako lipstick ang ginawa ni mo, day! Gwapa ko? Oh, gwapa. Gwapa, kay kung kumuton. May bibi, pag kumutan ako ng naong mong nakabulingi. Ayaw, Alin, ha? Ayaw! Inaunsa na masab ni Roque. Nanawag na masab ni. Hello? Manang Luisa, gusto ka si mong pangagpas. Unsa nga pangagpas dong Roque? Nga nasagop og bayot si Michelle. Ug ila kining gipangita karon. Unsa? Ang ato na lang problema karon. Kung asa na to pangitaon ang maong bayot. Halagi ahak na. Kadakong problema, anak dong. Pero may nahuna-hunaan kong paagi. Unsaon nga mulutaw ang bayot nga nakasagop kang Michelle. O unsa man ang paagiha dong ha, Roque? Hatagan na kong kwarta ang maong bayot. Kung iuli niya nako si Michelle nga way tatsa. Michelle, dali. Ato na limpyuhan ng imong naong, day. Ayaw. Dooy, ganahan sa kaan ang imong make-up day nuwa nga. Mura magag-ati-atihan, ano? Dali na, day. Ayaw. Anong ganahan man ka magkabulingit ka? Gwapa ko. Hamay, gwapa, anak.
Kanang naon nimo nga nagkaimat sa make-up, mao na gwapa nimo. Sus, kayo ba nimong kusion Michelle? Oy, Ayaw lang suko nang. Gimanong. Gimanong siyo di, ha? Samot ka maglagot ka nimo kay mo pa dyan kung gimanong. Unsay pagtuko mo na ako, tiko ang bayot. Halo, gwapa. Oh, yes. Hala. Kamauloy ka mulo-ulo day, Michelle. Ay! Daan ba ko nga katunga buang, katunga tarong ng iyang utop. Ayaw pagsultig mga mahait nga pong taraoy. Hain yang suwang. Inawayon pag yun. Ay, Mikay, marang mabuang ta ni Mayhana. Una tang mulok na maadto tarig mental hospital. Una tang masuod ani. Pasag din na ninyo, oy. Unya unsaon naman ang ning ako make-up hang unsaon nang ni? Mahal ning lipstick day. Libo-libo ni hapit. Ha? Saan naman? Ha? Para lipstick lang. Ay, Ilisan ko na. Ay, ta. Unsay ayta? Ayta sa bundok arayat? Ay, hello. Huwag ka kag-get sa iyang gusto, te. Imong lipstick iyang ipangayo, uy. Hala na. Kaarti ka nimo sa uwa baka malibog Michelle, no? Ay, ta. Sige na, Alin. Ihatag na niya ang imong lipstick. Aron dili namang lipstick ug uling ning bayhana. Okay, Mikay. Sige. Oy. Michelle, imo na. Pero, oy, Mikay, imo ning utang nako, ha? Oy, hala. May nanawag na sabnad ko. Ay magsaba, ha? Akong lilion. Masay lilion ni mo, Mikay. Ang akong cellphone. Paigot o na ta. Oy, kinsa na, oy. Sig paigot. Tubagan na. Oh, hala. Siya. Siya. Tubaga ko bayot. Tubaga ko. Hello, my love. Maayo kay mitubag ka na bayuta ka. Aw. Kitsa ba'y pangani mo? Premiuhan ta ka kung makatagaan ka. Hoy, gaga. Ikaw ang akong premiuhan. Unsa? Atagan tigag 50 mil. Kung madamo sa akong atubangan si Michelle. Unsa? Sa miaging yugto ng sugilanon nato na Seran, nanawag og balik ang Miko Cherokee og nabati niini ang pagsinggit ni Tara sa ngan nga Michelle. Mao nga dabuking na si Miko og miangko na lang nga tuan niya si Michelle. Ug unya nakit-an gid ni Miko si Michelle nga nagbutang na og lipstick sa naong og nagkabulingit na sab. Og wa na gid mosugot nga hilamusan ni Miko. Unya nanawag kang Miko pag-usab si Cherokee. Mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Gipadayon pa Musa Michelle sawat ang kalibay nga Tubaga ko bayot. Tubaga ko. Hello, my love. Maayo kay mitubag ka na bayuta ka. Aw. Kitsa ba'y pangani mo? Premiuhan ta ka kung makatagaan ka. Hoy, gaga. Ikaw ang akong premiuhan. Unsa? Atagan tigag 50 mil. Kung madamo sa akong atubangan si Michelle. Unsa? 50,000? Oh, diha dayon akong ihatag nimo ang 50 mil.
kung makita ko na si Michelle. Hala no? Tinuod ka, love? Hatagan ko na mag-50,000. Huwag ko magtiaw. O gayaw kong tawgag, love. Roque ang akong ngan. Maam ko na type na ko nga tingog. Kanang murag tingog sa leon. Kanang murag gihubak. Pero isog. Unya, murag sabog ungo usahay. Usa mga, ha? Musugot ka sa akong offer o dili? Ako na nang una-unaon, ha? Okay. Manawag ko nimo karong gabi. Handa mo na kung daan ang 50,000. Ayaw na panawag rong gabi, eh. Kanusa man day ko manawag? Tulong ka tuig, gikan karon. Ayaw ko bukal-bukali, ha? Sorry, my love. Manawag ko nimo karong gabi. Sige, bye, my love. Wisit, mayuta! Nausa mo silang naong ni mong kuya. Mura naman sila gikumot kasuko. Naglagot lang kung naguna-una sa bayot. Tuag yun ay niya si Michelle. Unsa? Uy, Mikay. Nga nang misiga na niya mamata, oy. Nga no? Nanawag, uy. Gamanan ang nanawag nga. Mitiurok man ka, girl. Ang nanawag kay... Kay unsa? Ha? Nga nang hisut magka 50,000. Ay, doon ay miski nga 50,000 ang premyo. Ay, mga perdete. Tara. Pagboyo, ha? Laptikan ko na naong nimo. Unsa man, ha? Unsa man? Muhatag siyag 50,000. Hala! Kisay mo hatag! Kadtong Rocky. Michelle? Hala! Michelle, inday taliling. Anong may pasukog man ka diya sa supaw? Hala, oy. Mura mo na sa giderbius. Ang nagway ba niya? Mura ka muni ka sa hapon nga gibinawangan. Mahadlok ka sa ngan nga Rocky. Nganong mahadlok man ka anang Roque? Di ko! Dili ka! Dili ka ganahan nga mamati sa ngan nga Roque! Roque! Ay! Nung sa mga tukoy! Ouch! Mga papagago! Moyo kanining utok na ko, no? Nga nang imo madyang sungugon si Inday Taliling. Huh? Kay bao magka nga dili na ganahan sa ngan nga Rocky. Panggawas na mo! Gawas! Panggawas mo pa! Ayaw na mo pagsaba-saba din, please! Kaya murag doon yung problema si Michelle anang tawana. Dali na tarang. Iwaso na tong atong ibuhat sa kusina. Di ta mo hiskutan ng Rock! Oy! Okay, te! Okay! Bye-bye, Inday Taliling! Mula kaon ako, Virgie. Mag-withdraw ko og 50,000 sa bangko. Unsa? Unsa man ni mong 50,000 kuya? Akong ipaun sa bayot nga nakasakop karon ni Michelle. Unsa? Mao na. Ako ning ipaun niya. Kinahanglang magunitan na nako si Michelle, Virgie. Mugasto gid ka tungod atong bayhana? Virgie, dili mahimo magdugay sa laing tao si Michelle. Tingalig, mabulabog ang akong sikreto nga tuan niya. Unsa magini ng sekretuha kuya ba? Sige, mas kagpaukyab diha, uy. Paabuta lang. Paabuta ang pagbalik ni Michelle din na to. Ano nakabuhi mo sa tos Michelle sa imong gigaira niya, kuya? Nagduda ko siyang inahan. Ni Manang Luisa. Unsa? Posible nga si Manang Luisa
ang mibuhi ni Michelle sa akong gigapusan niya. Oh, hinuon? Bisan unsa kadaotan sa inahan. Mubati sa tingali na siyang anak, uy. Gusto ka? Dini ka lang. Asa naman ka? Magkuha lagi kwarta. Haapili ko kuya ha. Doon ako'y palito nindot nga sapot. Michelle? Ha? Salamat. Nga magkasabot na dahi ka kung pakisultihan ka. Busog naman ang bata. Di naman ka bata, Michelle. Dalaga ka na o gwapa. Ayaw na kadlok anang Rocky, ha? Adlo ko sa Ungo na siya. Ungo ng Rocky para nimo? Ungo. Giunsa ka man gidayaan ng tawhana? Ha? Giunsa ka niya? Kuan ka nang iyak kong Iya kang giunsa, ha, Michelle? Sultihik ko kung giunsa ka anang tawhana. sakit. Sakit? Sakit. Hain man ang misakit. Ha, Michelle? Kini. Uy, naunsa naman sab ng imong kamot. Nagdugo madiay na. Sakit lagi. Oh, nahibaw ko nga sakit na. Aw, sige. Ako ng tambalan. Aron makatuga na paghuman, ha? Sige. Tulog ang bata. Sige. Matulog ang bata. Manang! Magklaruhay ko na ta. Ha? Unsa naman sa inasukan ni mo dong, uy? Murag dunay pangutana sa kong utok. Nga natubag ganina lang, manang. Unsa ba ng pangutanahan nga natubag dong, uy? Kung nganong nakaikiya si Michelle sa akong gibutangan niya. Unsa? Ay, kuan dong. Hala dong, uy. Wa gyud koy sa anak dong Rocky do. Waysa. Wa, uy. Murag. Guilty gyud ka, manang Luisa. Ha? Klaro kayo sa imong naong nga guilty ka. Uy, taon ko magbuhi ni Day Michelle dong, uy. Nakaikyas gyud tog iya dong. Oh. Aron makasiguro. Uban ako. Unsa? Asa man ko nimo dad-adong? Sabay. Ah. Adto ka sabay mo pundo samtang dili pa makitaan si Michelle. Unsa? Pero mangita man ko ni Day Michelle dong. Kitang tanan ang mangita niya. Og dili ko gusto nga duna kay mga tinaguang lakaw nako manang. Ay, laaya. Ngano ako naman hinuon ang dudahan ni mo ani dong Rocky. Uy, lain na. Tungod kay inahan ka. Ah? Og usahay ang inahan. Mulaban gyud sa anak. Busa. Uban nako karon dayon sa mansyon. Adto ka didto samtang dili pa nako magunitan ang imong anak.
ang gisulti na dong Rocky. Hala! Ay, Mikoy, girl! Nagtungok lagi ka din, burag kuko. Ngano di, ay? Kukuan. Nahinumdum na ko sa gitanyag atong Rocky nako, day Tara. Kayon sa manhi iyang gitanyag ni mo? Hatagan ko niya 50,000. Kinsa wata di mo 50,000. Kinsa wata di mo 50,000. Da. Kinsa? Katong Rocky lagi. Hatagan ko niya 50,000 kung akong iuli niya si Michelle. Yes. Kwartang malabunan na. Sige! Sige, Mikay! Iuli na si Michelle aron maka 50,000 ka. Unya, ati na yung bahino ng kwarta. Unsa? Oh, inday paminawa. Kahinumduman, nakurat si Miko sa dihang gitanyagan siya ni Rocky og 50,000 kung madaan niya si Michelle sa tubangan ni ini. Unya gikuha ni Rocky ang inahan ni Michelle og gida sa ila, aron sa pagsiguro nga dili siya traidoran ini. Balik ang Miko, naluoy siya kang Michelle labi na nga mipakita kini og hadlok sa ngan nga Rocky. Tuod man, naglibog si Miko sa iyang buhaton. Karon mga higala, di ta maglangan, niya ang sumpay ning sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Gipadayon pa Musa Michelle sawat ang kalibay nga hinikawan sa Hala! Ay, Mikoy, girl! Nagtungok lagi ka din, burag kuko. Ngano di, ay? Kukuan. Nahinumdum na ko sa gitanyag atong Rocky nako, day Tara. Kayon sa manhi iyang gitanyag ni mo? Hatagan ko niya 50,000. Kinsa wata di mo 50,000. Kinsa wata di mo 50,000. Da. Kinsa? Katong Rocky lagi. Hatagan ko niya 50,000 kung akong iuli niya si Michelle. Yes. Kwartang malabunan na. Sige, Mikay! Iuli na si Michelle aron maka 50,000 ka. Unya, ati na yung bahino ng kwarta. Unsa? Mao gid ang nga natong buhaton ni Mikay. Gawas pang makaluag na sa imong responsibilidad kung iuli na nimo sa tagtungod bayhana. Uy, Bitaw! Kung gusto yun ka nga doon na kay Ati Manon, no? Panguyab na lang, uy! Aron, doon ay laing makahasol nimo nga malipay sad ko. Doon na di malipay kung mahasol, Tara. Ay, uy! Kana ding kiki. Makalipay man na. Nya makahasol sad. Kay mabuang matagpangitag sapi para ilaw ka na nila. Ay, dili ko. Magbayot ulay na lang ko. Ano bayot ulay? Kanang bang bayot tiguang ba? Ay! Bayot tiguang? Ay! Parehas ni mo ti Alin? napakadara! Ay! Sorry. I love you. Tara. Not to. Nagkatantarong ka. Nga nang ako medyo yung magkabuangan tara, ha? Ay, dili, uy. Ay, dili na lang ka na ako komentaryuhan, te. Si Inday Taliling ang atong i-focus karon. Ana, Diyos, suswar kas bugan ako tara. Sige. Ato na lang ipalukat si Inday Taliling sa tagtungod Mikay. Dili. Nga? Unsay dili?
Aray dong Roque. Uy, ay lang kong itukmod. Uy, ugang nganon baya ko nimo ha? Gabaan baya ka? Dili ka makagaba, manang. Uy, nga kung dili god. Sa akong edad nga, maguwang kay ko nimo, di ka kagabaan ako. Kinahanglang mahadlo ka nako. Ha? Aron dili ka magpakasa. Ay, nahadlok naman bitaw in taon ko nimo. Permi man ganing mo sidlit, basta makabati ko sa imong tingog. Unsay mo sidlit? Ang akong tubig. Ayaw kog bugal-bugal ya. Di man na bugal-bugal godong. Tininuod man gyud ni nga dunay mo sidlit kung maningka ka nako. Basta. Dinhi lang ka. Ayaw gud paglakaw kung dili ka mananghid nako, ha? Manang Luisa. Ay, di bangkong na gyud ni. Ako man kay ipuligaid ni Rocky kang Michelle kundi mabalik tong bayhana. Sugot na lang mi kayo, sugot na lang. Ato na lang himo ang kwarta si Michelle. Okay? Bitaw Mikay, hasol man sad og atiman anang labaw pa sa bata og utok. Uy, Dili lagi. Nganong dili man. Gradyo ka nga magsigil ang kagatubang rang taliling. Wa pa mo maluoy niya. Oh, naluoy man. Pero, labaw tang makaluoy kung akusahan ka nga nagidnap ha, anak mi kay. bitaw Mikay. Sagot na lang, girl. Maluoy lagi ta ni Michelle. Ay, bitaw sa ati Allen. Maluoy sa taan ng Michelle, uy. Pero ano na sa ninyo, kita lagi amo gawas nga makaluoy niya anak. Kung dili na to siya iuli. Ha? Kita. Gawas pa. Ano ko ng 50,000? Bitaw Mikay. Kano ko na ng 50,000, uy. Matumbanin mo na akong tiil, uy, payot. Pero klaro kaayo nga dunay daotang mahitabo anang Michelle kung ako siyang iuli sa ila. Wa mo makakita siyang mga kamot? Doon ni agi sa ginapusan. Ay, bitaw sad ati Allen. Klaro kayo nga gigaid si Inday Taliling. Maluki sad tanong. Unya kita sa lagi makaluoy anang imong una-huna. Ha? Ay, Kita. bitaw Mikay. Makalaluoy kay takon. Dili na to dawato ng 50,000. Mag-unsa man ang kwarta. Kung makadungog na lang tanga, patay na si Michelle. Ay, bitaw sa ati Allen. Ay! Aray! Mga tagmangate. Nanina ka na, ha? Pagumangkon ka sa akong kumpare. Pagumangkon ka. Pagawa istorya, okay. Pagatos pikas, okay. Oy, hala. Pagawa, mura di kag daos kugon, pilay dito. Ay, Marakag lang, sige, sumay. Ay, ulagi. Di ba sabot ramang punta mo sa inyong mga katarungan? Mga pagmadayot ka, kati. Oy, mga pagmang ka. Maburyong naging ko ini. Bugos na ang akong hukom. Kuhaon. Kuha ng 50,000? Kuhaon ng 50,000. Dili. Unsa? Taguan na to si Michelle. Atong taguan si Inday Taliling? Oo. Kinahanglang ato siyang maprotektahan gikan ang ng mga tao nga gusto mo pasakit niya. Umana tara. Wa na. Pangandam lang daan og para barang. Nga naman ati Allen. Murag madisgrasya kita niligi ka na nang nangita ni Michelle. Unahan na lang na itong paparang ka ng mga tawhana.
Maayo ra sa hinoon ay nga gidako din hingdong Roque. Makalikay na kus maningilay nako. Hoy, Ah, niya lagi ka? ay, Inday Virgie. Sa inday good taon. Dili ko ni mo anak, uy. Busa, ayaw pag-inday nako. Aw, Ma'am Virgie. Ayaw sa pag-ma'am nako, kay dili ko maestra. Sige. Di na lang kumusangpit ni mo. Miss Virgie ang itawag ni mo nako. Aw, Miss Virgie. May adlaw diha. Nganaw niya ka sa amo? Kuan, gipaanhi kos imong maguwang miss. Kay aron makalikay kos mga nautangan ako. Mao ba? So, anhi una ka mo puyo? Marag mao-mao gyud na may tabo. Sige. Kutawi kog kape. Ha? Anhi naman kakatipo na mo. So, libre na ka sa kaon si mong pagpuyo din hi. Mao gyud na may tabo. Kun mauna, ikaw nang akong personal alalay karon. Ha? Nahibaw ko nga purdoy na mo, oy. Busa, wala kay kwarta. Okay, ni aman ka sa amo, ikaw nang akong personal nga alalay. Sige na, lakaw na dayon. Kutawi na kog kape. Tay time pa, oy. Maabot man kung ugangan si mong maguwang guday, miss di ay. Manyan sa unta man na. Wa pa magkamahimong ugangan sa kong kuya. Kay, wa pa man din ang imong anak. Mao nga, ako ka lang unang alalay karon. Sige na. Kape! Di ay? Sige, miss. Magkutaw kog kape. Michelle, uy, nagpatadaday ka? Ngano di ay? Ha? Nangutanan lang. Unsa man gigutom ka? Kaon ka? Dali, mga tuta sa kusina. Hadlok ko. Ha? Mahadlok na sabkaan ng Rocky? Uy, ayoko ihatag sa ungo, ha? Ha? Kuan, dili na mahitabo, oy. Nagahukom naman ko, Inday, nga ako na lang kang taguan kay naluoy man ko nimo. Gutuman? Dali, mga unta, kay giguto man sab ko. Lami. Ayuhan nag-usap ang imong gikaon, oy. Lami man. Ate, malibayan kayo si Inday Taliling. Nawa. Hala, no? 50,000 mga ako nakita ng Taliling. Bitaw, no? Kung makuha pa nato ang 50,000, magbahinay yung tatagdool sa 20,000. Kaya kayo amadayon, layo na noon. Sayang nga ba ya? Ate, unsa ka ha? Kung ato lang yun ang ipalukat si Taliling. Dili nito magsaba ni Mikay. Aray! Uy! Yung anak yun ang sabaan, no? Wa gyud sud ang utok. Ay! Nanasag tayo sud ning akong utok, ti Alin. Uy! Wala ka yun. Pareha ka sapa, basta saba. Mabaw ra jud kaayo. Pasabton da ka, pasabton da kang kung ato ng traidoran si Mikay, patay ta. Kailangan ba niyang bayuta kung masuko na lain na. Mangunsa man na siya kung masukot na si Mikay, ate. Way maing buot. Maura. Manunog nagbay. Unsa? Ay, sonista din
na si Mikay. Sobra pa. Ay, hala, halti. Doon ay ninawag ni Mikay. Hello? Dili na ko makapaabot o gabi. Karon ko na ihatag ang 50,000. Pagdayok lang diya, love. Unsay pagdayok? Paghimo ko ro ginamos nga dayok. Kaya di man ginako iuli ni mo si Inday Michelle. Kung mauna, gusto kang mamatay? Ha? Nasamot. Unsay samot? Samot. Gadi na ko mapakita ni mo. Kay klaro kaayo nga luokon ko nimo kung imo kong makitaan. Unsa? Sa tingog palang daan nimo og sinultihan no. Kriminal kay kang dako. Nakapatay na kano. Oh, Oh, nakapatay na ko. Ug ikaw ang akong isunod kung dili nimo iuli na ko si Michelle. Oh, Inday paminawa. Sa miaging yugto ning sugilanon nato naseran, gusto gid sa duha ka bayot nga si Alin ug Tara nga iuli na lang ni Miko si Michelle kang Rocky aron makuha nini ang 50,000. Apan wa mosugot si Miko. Samtang ang inahan ni Michelle gihimo ng alalay ni Virgie sa ilang panimay. Balik ang Miko, iyang gipakaon si Michelle sa dihang kalit lang nanawag og balik si Rocky. Mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Sa'yo man kining pagbatia, gipadayon pa. hello? Dili na ko makapaabot o gabi. Karon ko na ihatag ang 50,000. Pagdayok lang diya, love. Unsay pagdayok? Paghimo ko ro ginamos nga dayok. Kaya di man ginako iuli ni mo si Inday Michelle. Kung mauna, gusto kang mamatay? Ha? Nasamot. Unsay samot? Samot. Gadi na ko mapakita ni mo. Kay klaro kaayo nga luokon ko nimo kung imo kong makitaan. Unsa? Sa tingog palang daan nimo og sinultihan no. Kriminal kay kang dako. Nakapatay na kano. Oh, Oh, nakapatay na ko. Ug ikaw ang akong isunod kung dili nimo iuli na ko si Michelle. ah, na. Mikurog na kong samot, sir. Aw, kinsa ka nimo ngan? Rocky, kung wa pa ka makailan ako, sultihan ta na kang daan nga angay kang mahadlok ako. Kay ako ang hawd sa among dapit. Nakabati ka? Ha? Pusa, iuli na lang si Michelle nako kundi ka gusto nga putlan di kasi mong oh. Daoy. Kahoror sabli mo sinultihan si Rocky, uy. Mahadlok na magi kong mapakita ni mo, uy. Kinahanglan mo pakita, kabayot. Samtang wa pa ko mahinayak sa kong kasuko ni mo. Aw, kuwang pa rin na imong kasuko. Mura na lagi nagmuboto ang imong ubol-ubol sa imong sinultihan. Unsa ba ka? Palaguton yun ko ni mo, ha? Bubabay na lang ko ni mo, sir, uy. Kay nagkurog na ko ni mo. Iuli lagi na ako si Michelle! Baboy! Ingano ka diha? Mipahiyo mo gugatos lingitak ka. Suko ka? Oo. Hadlok ka? Wa ko mahadlok, uy. Gisapot lang ko namati sa tingong adtong Rocky. Mikay! Mikay, girl! Kasi nakasulti di mo. Ngano naglalis mo? Ada, ang maldito tong Rocky. Rocky? Ay, hala!
lagi mo kilisaw si Inday Taliling nga nakabat isangan nga rookie, no? Oh, mood ang tingali ng iyo. Adlukos ungo. Ungo man na Rookie. Kay baon na me. O ni, nga ni kahi matong tingog ni mo kagani na mikay, nga ano to? Tao. Da. Gibaharan lang ko atong tawhana nga iya kong patyon. Unsa? Hala, oy. Nagsugod na sa kagubot sa imong kinabuhi. Naunsa naman kami kay, oy. Nganong gisunod ka bagyo sa mga dimalas, hangtod bagyo din. Ngano dayte? Doon na day na siya di malas nga gidaganan. Naagyod. Ang akong keki, kay ako mang nadunggaban. Mao nga gigukod ko niya, gipangita ko. Ay, unsa day? Gidunggab ni mo imong kiki. Mao na tara. Mo nang di malas nga akong gidagandaganan. Hala. Kung maon na, gihanting na kasi mong kiki karon. Posible. Unya karon. Nana sa dalang Rocky. Hala, oy. Mura medyo kag nalakangan og agta na mga dimalas nga imo na nasugatan mi kay. Mao bitaw. Ay, unya jay. Sige pa ta ini. Di na ka mo himog aksyon. Gibaharan makakaan ng rookie. Ato nang igihaw. Unsa? Igihaw. Ayaw ha? Ayaw gyud. Ayaw mo anang kiyaki ha? Mudangot na lang ta sa kapulisan. Dili lagi mahimo. Pasagdan lang nato ng tawhana. Bahala na siya. Nga maugtas pagpangita ni Michelle. Ay. Oy, ikaw sa Taliling. So, Pitok-pitok na namata ni mo. Kinahanglan nga dili ka magpasaya-saya ha kay maamong minimo. Pahiyom sang pangag ay. di manggod. Ay, hala. Ay, naibaw siya nga gisaway ni mo siya nga pangag. Di mo ko gwapa. Ay, giahak na. Abi na kong naulian na si Inday Taliling. Tabangi ko ninyo, B. Unsa may kadama ni Mamikay? Unsa man Mamikay? Solti, kung unsa imong ikatabang nining imong gisudlang katalagman. Solti. Ayaw siya pagsulting katalagman ang gidain ng Michelle kung kinabuhi ikaw, uy. Mao ba? Dili din nakatalagman nga mahulga man ang imong kinabuhi tungod aning bayhana. Di lagi ko gusto nga magbasol kung ako siyang pasagdan. Unya ato lang siya makitaan nga gitagod-tagod na anang Rocky. Ha? Ay, kabrutal sa danang imong gisulti. Uy. O dili pa, gipaano din siya sa suba. O adto madunot dito sa suba. Husto na. Kaluod ba yun ang imong ipanulti? Sige na. Unsa man ang patabangan nimo namo? Mga anak mangkata ni Charlie ini. Ay, ganahan ko. Mahimo na kong Charlie's Angel. Sige, Charlie's Angel. Tabangi ko nga makakita ta unsa gyud ang naong anang Rocky. Unsa? Pangitaan ninyo ka ng Rocky. Aron, kita ang unang makailan niya. Kaysa siya ang unang makailan nato. Kinahanglang makita ko ang naong ni anang bayot nga naggunit ni Michelle. Luisa? Miss Virgie, ay nagluto bakos itlog nga imong gipaluto. Virgie!
Marika! Ngano, kuya? Hatagan ko ni mo sa akong allowance? Naunsa man ka? Pulos naman lang allowance ka ng naas imong utok. Ako, natural. Nagkinahanglan ba akong kwarta, kuya? Wag ko'y trabaho. Hatagan tagag kalingawan karon. Unsa man na? Ilha ang tanang bayot dinhi sa atong dapit. Unsa? Bayot ang nagunit karon ni Michelle. Busa. Kinahanglang mailhan ko siya. Makita ko ang iyang naong. Miss Virgie. Ay, nanay imong itlog, miss. Good. Ikaw, Luisa. Doon na ba kay ika-suggest unsaon sa pag-ila-ilas mga bayot dinhi sa atong dapit? Oh, sayon ro kay na, Miss Virgie, oy. Unsaon man? Aw, maghimo kag Miss Gay Contest. Maggawas lagi ng mga kabayutan dinhi sa atong dapit. Kuya, ang ano may katawa ka? Gamit man sa dekag mga huna-huna man ang Luisa. Husto siya, Virgie. Kinahanglang maghimo kag gay pageant dinhi sa atong lugar. Aron manggawas ang mga kabayutan. Mikay manglakaw nami. Asa man mo? Aw mangutan nami kung kinsay dato kayo nga Rocky angan anang dapita. No? Duran! I'm ready to action! Nakiat lang. Oh, tara. Mao na may sulob karon? Kanang jacket nga itom nga may hood og nagleggings ka og nagboots. Oo, mao ni girl. Charlie's Angel ba ko? Tarang. Oh, tay. Ngayon kay kang. Mura jud kag amaw buong nang imong attire. Ay. Sakti lang gud ko. Oy, sa kon tripping, di alin. Ganahan mako nga ang mga mata sa mga tanang mga kiki arin ako. Pasag din lang na siya. Timanin ninyo ha. Paggaw kaayo og isog ang tingog anang Rocky. Ug usa siya sa labing dato ining dapita. Masayon pagitaw ng dato kaysa pobre Mikay. Nalala, sige adto nami. Amo nang sugdan ang among misyon. Sige. Good luck mga inday. Tara na! Organizer. Siya na ang mupasiugda sa maong Miss Gay contest dinhi. Kinahanglang dako ang ganti nga atong ihatag, Virgie. Aron mo tungagyod ang mga kabayutan ining dapita. Yes, kuya. 30K, 50K, o 80K ang premyo. Well, for sure. Magkadagma-dagma gid ang mga bayots kahinam anang maong contest, kuya. Kinahanglang mahibalik na si Michelle sa akong mga kamot. Sa dili pa uwahi ang tanan.
Haming man si Michelle. Ilawam sa santol. Guwagyapon na tangtangang lipstick siyang naong. Pero, mulutaw gihapon ang iyang kagwapa. Ayaw ba? Nagyaw-yaw na sab siya. Siyang kay nagtabo ni Michelle. Hindi, Michelle. Mahimong sa mo kontak ka. Ikaw nga kong anghel, no? Ha? Ikaw si Michelangelo? Ako si Miko. Kon Mikay. Michelle. Unsa man ginahitabo nimo? Gigapos ko niya. Kinsay nagkapos nimo? Ang ungo. Ila kong gitabangan. Kirip ka? Biktima ka sa lugos, Michelle? Sa miyaging yugto ning Sugilano nato na seran, gihulga na og maayo ni Rocky si Miko, apan wa gihapon magpadaog ang nawahi sa kahadlok. Gani nagpatabang pa siya nila ni Tara og Alin sa pag-ila sa dagway ni Rocky, aron ila kining malikayan. Samtang si Rocky usab gusto nang makakita sa tinuod nga naong ni Miko. Mao nga nagplano sila nga magpasiugda og usa ka Miss Gay contest, og si Virgie ang mopaluyo sa maong contest. Unya, nakigsulti si Miko kang Michelle. Mga higala, anhi tambahin na mo padayon sa laing sumpay ning Sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Musa Michelle, sawat ang kalipay nga hinikawan sa panahon. Bisan kita sa kangit. Hindi, Michelle. Mahimong sa mo kontak ka. Ikaw nga kong anghel, no? Ha? Ikaw si Michelangelo? Ako si Miko. Kon Mikay. Michelle. Unsa man ginahitabo nimo? Gigapos ko niya. Kinsay nagkapos nimo? Ang ungo. Ila kong gitabangan. Kirip ka? Biktima ka sa lugos, Michelle? Sakit kayo. Ang unsa man ang sakit, ha? Ang imong unsa? Akong likod. Ha? Giunsa man ka sa mga lalaki? Mungo. Igapos ko. Anyo. Nakita ko ang samad sa imong pulso. Agi sa ginapusan. Klaro kayo nga, sinalbahis ang maong buhay. Anya, ayoko giparok. Ang imong giparok ka? Akong tiil. Sakit. Unya, giunsa man ka sa nagtabang nimo?
Tabangan ko, Mama. Sa ungo. Sakot sila. Kaluoy din mo, no? Ay ko ihatag sa ko, Mama, ha? Oo. Di ka iuli sa imong mama. Salbahe siya. Nakahimo siya sa pagpasakit sa kaugalingon niyang anak. Oh. Ano may pahiyo man kang mitutok na ako? Anghel ka, no? Dili ko anghel, uy. Magkasasasab ko. Pero, ang mga sa nga ako nahimo, gusto na akong husayon. Husay? Buhok? Di ka makasabot sa kong gipanulti. Kasabot ang buang, uy. Mayo noon. Ganahan ko kon magkasabot ka na ako. Aron mo patuo ka sa tanan ako isulti. Mutago lang una ka din ha? Oh, tago ko. Tago ko. May resulta na ngayon imong kaigat. Para makanag mo salida sa stage kung unsa na imong isulob. Ay, natural man lang diti. Umay, kay mga spy ko takaron. Hilom na. Dali na. Mangutan na tanang sunod nga tindahan, ha? Kung may kaila ba silang Rocky nga dato. Nabag dato kuno kaayo na yung dapita. Sige ate. Ang pag-print sa mga tarpaulins o mga posters para sa Miss Gay contest. Maayo noon. Nagsulo na magkag-inom din uy. Ako naman hinoy na busy sa imong sugo. Kinahanglang mahibalik na sa akong mga kamot si Michelle Verge. So wa pa'y makadiskubre bahin niya. Naanasab ka ng imong misteryoso nga sinultihan ko ya. Dili ni mahimong isulti sa lain. Bisan ako nga imong igsuon. Dili ka makasulti na ko, ana? Dili. Tungod kay delikado ni. O ganong delikado man ako, ya? Basta! Ay, nako. Dako naman hinon kay tagasto ining atong pagpangita ka, Michelle, uy. Ayaw ka bala ka, Fergie. Makabawi rata sa atong gasto. Tuo lang na ako. Dong Roque. Dong. Kanang mahimo mo pauli una ko sa among bahay, Dong. Dili mahimo, manang. Ha? Dool na dire, manang. Doon ako ipangutana nimo. Unsa man na, Dong? Sa katapusang adlaw nga gikauban nimo si Michelle. Wa ba siya gisulti nimo? Wa man. Ayaw pa makak. Ayon sa masabihang isulti nako di ay. Usa ka sekreto. Sekreto? Oo, sekreto. Unsa man sekreto ha, Dong Roque? Bisan unsa nga sekreto na. Basta kay sekreto. Mga butang nga nag-involve og bahandi. Ha? Uy, wa man.
Michelle? Nakauyab ka ba sa una? Aw, wag ka kasabot og uyab. Kasabot, uy. Unsa man kuno ng uyab? Ba ng asawa? Ay, daoy. Layo na gamay. Kisa may kailan mo din Daoy, hilig di kag kanta. Maghimo niya kog kanta para nimo ha. Kanta ko. Okay, sarap ng mabuhay sa daigdigan. Lalo na't kung kapiling mo mahal sa buhay. Hala, nakatumong na lagi ka sa lyrics sa kanta. Mauna ang tinuod nga lyrics. Gwapa man ay kay kanu kung mupahiyom ka. Michelle, unsay ngan sa imong mama? Mama Luisa. Luisa? Luisa ang ngan sa imong mama? Mama Luisa, ongo. Nasuko ka sa imong mama? Luisa. Rocky. Duha na tangan ang nailhan ako nga kailan nimo. Asa man ni magpuyo si Rocky? Dito. Mitudlo ka sa bukid dapit? Hain man ang dapita diya sa bukid. Dito gudo. Ay, mao ba? Nadia ang bahay ng Rocky. O sa may ngan sa inyong lugar? Singkamas. Sityo, Singkamas ang inyong lugar? At talong, sitaw, pataw, patani. Ay, may kanta di ay ka. Ramatang pangutana bahin na ng Rocky. Uy, wamay nahibaw. Bitaw Mamauli lang tingali ta Ay! Hala! Kagwapa sa tricycle driver. Di mangutana ko niya, ha? Gwapo! Gwapo! Pwede mangutana? Sabi na, Ay, gwapo ko nuko. Ang gwapo. May kaila ka nga. Rocky angan? Unya, labing dato ining dapita. Si Sir Roque, taga sitio Singkamas. May kaila na. Hala no. Mamauli na ba unta mi? Hay, manadapit ang sitio Singkamas. Dito sa babaw. Sila may tagiyan ng dakong yuta ibabaw sa sitio Singkamas. Bingo! Gamit na nagkaikat ni mo, tara. Nagamit ang nagkaikat. Ay, ang ngita mo na, Roque. So, espiya mo? Uy. Ay! Dili! Uy! Tutuan ka ng... Kuan gwapo, kining, nangita mo sponsor sa among himong Miss Gay Contest. Tungasan nga dito. Bantay mo, ha? Mamusil ra ba? Mamusil na. Kung dili makauyon.
Michelle, aso na sa bahay kay hapon na. Unahan kung budagan-dagan. Ay lang palayo ha. Oh, ni ana sila si Tara. Unsa? Nakatultol na mo sa bahay anang Rocky? Omikoy, tuwan sa ibabaw sa sitio Singkamas. Unsa? Sityo Singkamas? Iyo, lagi. Doon na sila bahay sa sitio Singkamas. Pero sila ang tag-iya anang lapad nga yuta anang bukira. Tinuod ang iyang gisulti. Unsa? Mao ni gisulti ni Michelle nga taga sityo Singkamas ka ng Rocky. Hala no? Ay mas taliling. Naraay. Ay, namati naman rin nato. Oy, Inday taliling. Inday, nakasabot ka sa among gipanulti? Lala, lala, lala. Dead ba ang show? Lala, lala. Unya, unsa may sunod atong buhaton karon? Kinahanglang makita ko ang naong anang Rocky. Unsa? Mulakaw ko ugma. Musod ko diha sa sityo Singkamas. Kinahanglang makita ko ang naong anang Rocky.